Yan yung sitsirya ni Ate Dignang napili. Oh. Daghan. Ako kay balog yung saon na dyan na pagurot. Amo ning gitunga. Apa ni ako Nagtunga mi sitsirya. Hi, si Alex Denny, ug si Ate Digna, ang kauban. Karon wa may magluto ro adlaw. Manong ako ika-vlog na mag istorya rami. Karon na marang i-share ng naihatag na mutuhan. Mga sitsiriya. Hindi si Ate Digna. Pili iyahan ta na nimot eh. Nakita ti. Naihatag na magsitsiriya. Naghan. Pisda. Pwede na rin yung ulam pag walang ulam. Isa ka na iba. Isa di ka karton niya Isa ka karton na sitsiriya. Pakita te. Mami siya una. Mani mong napili te. Lala. Pang ulam. Pwede na rin pang ulam pag walang ulam. Crispy patata. Pang merienda. Tempura. Pwede na rin pang ulam. Try kaya namin yan. Pang ulam sa punan. Libre lang kasi yan. May nagbigay lang. Ano pa sa'yo te? Napili. Crispy. Pang merienda. Laban guys. Hindi kasi kami mahilig. Ano pa sa'yo? Cheese rings. Cheese rings. Pang merienda. Ako na po. Ikaw ang napili mo ni. Sama na siya. Potato chips. Mani ako Niya. Kaya ito dapat di Hindi dapat. Mag-isa pa lang kami natilig na. Meron din ako. Isda. Tapos, kami siya. Kasi mahilig din sa mga sitsiriya. Nami daghan din rin. Libre ran eh. Tapos, kasi ako Kani. Ginoko ko lang rinig kuhan. Nami pampulutan, pero may pangtulak. Tapos kani. Ano Ang sitsiriya. Grabe guys, May nako kayo ya. Paglima, bigkita. Daghan naman yung libahin. Wait lang. Ano yung libahin? Salamat sa naghatag gani. Kada linggo, din mo hatag din, no? Kada linggo mo na yung mga ipon. Kada linggo kayo mo hatag man. Salamat sa paghatag gani. Salamat. Di mi kado hilig gani. Pero, wala lain, naman na din kanon. Uba na yung may mahunana ang puputi, naman din kanon. Daghan. Daghan eh. Ama nagaling ipang buksan na buban eh. Maura namin nabilin kaya namin ipang naguban. Athlete. Kaming, trip. Wait lang. Guys, trip lang namin kumain sa sahig. Lami na. Lami. Masarap. Tandaan mo lami. Masarap. Madami. Madami. Ang madami. Ang madami sa Bisaya.
Madami. Daghan. Hmm. Daghan man mo si Chilya. Si Ate Digna, turuan na magbinisaya. Kay Ate Digna. Kuyog tas bol kay. May COVID pa. Pag wala na. Wala na COVID. Pangitang ka ng kuhan dito, mabana. Aray ko! Ate Digna. Mapalit sa'yo uyab. Ang pangitaan nag uyab. Kaya ako na lang yung saladan eh. Kaya kami magdungag. Kami magluto. Puna na ito. Puna na. Kapan? Ilan na rin ito? Lamingan. Lamig man kayo. Yes, you are in. Puna na ito. Ano puna? Kaling hapon. Ha? Hapunan sa Tagalog. Puna sa lamingan. Hapunan sa Bisaya, panihapon. Panihapon. Panihapon ang salad. Ba't na may maluto sa danggay? Sila na ulam natin. Mapay naghatod o. Konsumo. Sila na ulam. May isda ito. So, hindi may isda. Lalaki. So, sa akin. Ito madagdag pa kita. Paano na? Okay lang. Ang dami. Oo. Ang dami na kain. Ayun na yan. Oo. Hotda na. Hindi ako hotda. Ang dami. Kami panihapon. Panihapon. Mami kuwan, mami konsumo.